Person. Persons. Sayop. Sige. Ah! Person. Persons. Sayop. Ay, ako. Singular. Person. Person. Sayop. Ha? Sayop. Sayop? Kaya mo si Dante ano eh. Sige. Hindi ko kabalo tagay ana. Kuhatay. Bako. Bong baboy. Person. Singular. Dili. Singular ako. Singular bitaw na. Sige. Singular na eh. I-plural. Persons. Sayop. People. Sakto. Moy, simot moy. Simot moy. Hanay, nalima akong tao ng toy! Dulot kayo. Knife. Kutsilyo. Sayo. Is i-plural ba? I-plural. Gidalik ibaho. Knife. Knives. Sakto. Brad, ako. Ship. Unsa? Ship. Ship nga karniro ba? Ship. Soup. Sayop. Ano? Ship. Cow. Sayop. Ship. Ships. Sayop. Barko man ka. Dili karniro ba? Ay, karnero. Ship, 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 ship. Ship. Shepherd. Sayop. Na, nanta lang mo. Tao na. 5, 4, 3, 2, 1. Baka pangandam, gibutangan mo dagiri nimo palmolive daan. Kaya pa hindi magreklamo siya. Ay, kabalo ko. Ayaw na. Ayun na. Ship. Matadiro. Sayop. Ship. Tupa. Sayop. Ship ra gyapon. Leaf. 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 Unsa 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 unsa? Leaf. Leaf nga. Down. Leafsis. Sayop. Sayop. No. Ikaw. Sama. Leaf. Leaves. Sakto. Shabu pa. Tuna. Unsa? Nahubog. Ha? Tuna. Gipahalo. Tuna. Tuna. Unan. Next. Series. Unsa what do you mean? Unsa Series nga katong series. Series ra gyapon. Sakto. Bilis nagdaan ang ilong. Simo try ko pa ka na. Next. Quiz. Quiz. Exam. Sa'yo. Quiz exam. Wow. Ay. Quiz. Ana po na lagi eh. Quizzes. Sa'yo. Sa quizzes. Sila yung kasunod si quiz. Next. Mag-answer. Answer. Quiz. Quincy. Unsa? Quincy. Quiz. Sa'yo. Quites. Ah, balos, balos. Unsa? Quiz. Quiz nga exam. Oh. Quiz. Quiz. Sa'yo. Quizzes lagi. Are. Ay, ako di ay. Ano? Dako kay pagkailo. Di ko katulog ani ron. Unsa bong? Quiz. Next pa gani. Next na oy. Ay kana sa. Kana sa. Ah. Pagpronounce yun sa'yo, quizzes. Next. Quizzes. Next child. Sakto na to. Next child. Ang pag-pronounce ah. Oh, quizzes. Mao lagi, di na mo masayop. Child. Next child. Children. Wala man kagayong pronunciation og Next. Crisis. Crisis. Quizzes. Quizzes. Correct. Kabuhi na ka? Ha? Murag naulian ko. Woman. Women. Unsa sa? Women. Ang tumbo ng babae pakaw. Aircraft. Aircrafts. Tayo. Grabe. Aircraft. Airplane. Sa'yo. Anong gilugod? Airplane. Kuan imong kwando ka. Aircraft. Aircraftses. Sa'yo. Ay, una una. Ano? Aircraft. Aircraft. Sakto. Sakto lagi. Natal kay pagkailog squared. Balik. Balahibo biyan ako nagkuhan Roy. Next. Buang. Ama, maruis kayo. Mamaganda man ka naman. Ah, harsh kay ka. Wolf. Ha? Wolves. Sakto. Gising si Mim. Next. Mura na naglimpyo lang tao si Dantoy. Baho kay ilak. Sige, next. Curriculum. Kuan. Curriculum. Curriculums. Sayop. Anan. Pahi. Hindi naman si Maho. Curriculum. Article. Sayop. Aray kulay. Curriculum. Curricular. Sa? Curricular. Sa? Curricular. Sayop. It's sayop. Piste ka? Sayop ito. Ay, okay, mamatay na. Uy. Kuya Pan. Curriculum. Grupo. Sayop. Groups to. Basta kay... Curriculum. Sayop. Curriculum lagi. Sayop lagi. Murag na sulong. Ay, oo. Uy, humot dyan po doy. Ano po yun? Curriculum. Curriculum. Sayop. Piste. Nun. Curriculum. Curriculums. Tika sa podbo, Sayop. wala na baho kong. Next na. Next ka na ko ganyan. Curriculum. Ha? Curriculum. Maruis man kay ka og og pamati di mo di ko kabalo imo man ko anon. New curriculum. Sayop. Sayop. Wa pa gani ko. Sayop. Wa pa hoy. Sayop Kuan, na lagi. curriculum. Sa? Hoy, wa pa. Curriculum. Sayop. Sayop. Answer is curricula. Next. Ellipsis. Singular plural. Unsa unsa to? Si ellipse. Singular to siya, eh, plural. Unsa unsa unsa? Ellipsis. Eclipse. Sayop. Ellipsis. Ellipse. Ellipsis. Ilipi. Sayop. Ayun na po. Lagi Idoom. di na idoom. Ay, pagtabulo. Ayaw, pilang baba. Dili lagi. Oh, maganda. Next. Focus. Stay strong. Yes. Sayop. Strong. Kaya, strong kayo nagbaho. Tawas man na gana. Ha? Tawas? Wala ko tawas tawas. Focus. I'm focused, no? Sayop. Focus. Dali ako dugo. Focus. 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 Ha? Focus na gyapon. Sayop. O pag kayo naguma ay sa akin nagbabaw. Sakto wala. Focuses na. Si Dante kay butog ang siyag answer basta di siya sure. Focus. Focus. Focuses. Sayo. Namuling yung maka. Pasampalong? Anan. Focus. Stable. Yuy, Sayo. Manak wala te. Ako na. Wala pa natin. Focus. Manak ko. Focus. Ha? Focus. Focuses. Sayo. Eh, sakto ng focuses. Kamugiwa. Sayo. Focus. Concentrate. Sayo. Ayaw po kaling. Ba, wala pa gani. Ang answer is pukay. Balay poke. Poko to. Puke. Pukay lagi. Ay, pukay. Pukay. Chu chu chu. Ang answer is pukay. Balay poke. Poko to. Puke. Pukay lagi.